Guys, good morning. Si Nanay Basing ni sa akong channel. Karon magluto ko og alimasag og sapayan na naay kamunggay og butang sa lubi kanang niyog. Karon nahon nang gisangon ang sibuyas, unahon ang sibuyas. Sabaw ni guys, Bisaya nga pagkasabaw. Bisayang luto. Yan na ikukutan mo. Karon guys, ang isunod ang ahos. Ay, nung lab. Lab, haman. Kasunod to. Ang isunod ang kamatis. Sagot na. Sunod, sapayan. Bina, madagay assistant di ay. Kuda. Ano kung ulang maging lumasag ng gagmay. Ito, homot man. Karon guys, ang isunod ang butong, ang tawong, sari-sari ng version. Asin, bitsin. Karoon na ng sabon guys. Isang pabukawon ni isa ilunod ag kamunggay. Is galing nagsabaw, okay? Bato man. Takluban sa nato guys, inigbukaw ang ilunod ag kamunggay. Kaya sa lang bukaw. Dali lang.
Nibukaw na guys. Ako nang ilunod ang kamunggay. Kamunggay ug sili. Kanon. Huwag asin gamay. Humana guys, luto na guys. Pwede na ning among isud anong paniud to. Ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa akong video karon. Bye-bye.